37 anyos nga lalaki gidakop sa mga otoridad sa barangay human pasanginling ng molestya ug babay. Dinhi nasikop sa mga tanod sa barangay ug gidala kini sa barangay hall. Makita sa video nga mibati og kalagot ang mga tawo hinungdan nga dadapatan siya. Sa laing kaso gitumbok usab siya nga nanghulga sa kanhi kapuyo nga ipakatap ang ilang sex video kun dili makigbalik kaniya. Gibuwagan siya sa kanhi kapuyo tungod sa dili maayong taras sa sospek. Hugot nga gipanghimakak sa sospek ang pasangil. Apan giangko niya nga napriso na siya kaniadto sa laing kaso sa domestic violence. Gitugyan siya sa mga tanod ngadto sa kapulisan alang sa pagsangat og kaso. Nakuha gikan kaniya ang cellphone nga gituhuang adunay laway nga video. Sulti ko na pero wa ko subuhat. Pero sa mga video ka basuhan? Aw naa man minduha pero wa man ako nag-isip kay bawo magyud sila nga ako na nang gidelete. Actually, ilang relasyon mag-uyab sila. Niya ang babae gusto na mo kala sa iya. Karon giingnan siya sa lalaki nga just in case nga magbuwag ta ako ning ipagawa sa atong sex scandal. Niya karon do na say na-contact ang father nga do na say tumboy og minor nga mausad iyang gibuhaton og laway ba.